sa kasakit nga gibati ko kuhaan ang mga pagdumot pulihi sa pagkiguma sa makanimo. Ang kasing-kasing ko ayaw sa kasakit. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon nag-uban og nandalipod sa matagusa. Nga diin padayon siya nga namati naminaw sa itong mga hangyo o mga pag-ampo, mapadayon ta niyang giproteksyonan o padayon ta niyang ubanan. Sa ato na usab nga panag-uban ni ining taknaa, dili na to kalimtan ang pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Diin padayon ta niyang giatiman, padayon ta niyang giamuma sa mga mensahe, mga pulong nga gikinahanglan natong makatunan sa atong pagpuyos kalibutan. Kaya ang pulong sa Dios mga kaigsuonan, magdala ka nato diha sa iyang mga sahad. Magdala ka nato diha sa iyahang gingharian. Dili gyud nato kalimtan ang pinakaimportante nato sa ato ang kinabuhi, mensahe sa Dios. Dili mensahe sa kalibutan, dili mensahe sa tao, kundi mensahe sa Ginoo. Sa ato karon nga panag-uban, atong hisgutan mga kigsunan kining tema nga naghisgot o katalagman. Kinsa ang makalikay sa katalagman? Kinsa ang makalikay sa kalaglagan? Kinsa ang makalikay sa kamatayon, balatian, kalisod, kawaladon, tanan? Kinsa man ang tao nga makalikay niini? Mao ni ang atong hisgutan karon ug unsaon aron makasiguro ta nga ikaw ug ako siguradong makalikay sa mga katalagman nga gisgutan sa balaang kasulatan. Magampo kita sa atong pagsugod, ako kaong gihangyo sa paglitok o pagpasalamat sa kinasingkasing gayon. Pasalamati ang Dios. Amahan namo nga Dios makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo ug pagpamati na usab sa imong mga mensahe. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat nga imo kaming giampingan. Salamat nga imo kaming giatiman. Salamat amahan nga imong giampingan giatiman ang imong mga katawhan nga ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang dapit, sa ilang Pinoy-anan, nga naa karon sa ilahang trabahoan, sa tanan nilang pagpaningkamot. Imo silang gikiyahan sa imong mga pulong. Imo silang gipahinumduman sa mga mensahe nga gikinahanglan magpabilin sa ilang kinabuhi. Kinahanglan nga ikinabuhi kaya ang imong mga mensahe magdalaman kanamo diha sa imong mga saad. Ang imong mga saad Ginoo puno sa maayong butang, kaluwasan, kaayuhan, pagkamauswagon sa kinabuhi. Labos sa tanan nagsaad ka Ginoo sa kinabuhing walay katapusan nga imong giandam alang sa tanang mutuo misalig misunod kanimo. Busa patuoha kami. Tagay kami kinaiya nga mosalig ug mosunod kanimo. Aron sa ingon nga ang among padulngan kinabuhing walay katapusan. Amahan niya kami aron sa pagpamati ng usab sa imong mga mensahe. Ilid Ginoo ang matagusan namo kakinabuhi sa mga pulong nga gikinahanglan namo sa matag adlaw. Ang balang espiritu amahan mao'y panudlo kanamo, pakigsultihi kami sa amo karong panag-uban, ligoni kami. Among itugyar na usab ang among kinabuhi diha kanimo. Amo na usab nga isalig diha kanimo ang matag-usan namo kakinabuhi ikan sa mga kabataan, kabatanunan, mga hamtong. Thank you Lord sa imong pagpanalangin na usab sa among kinabuhi. We declare blessing.
In Jesus name. Amen o amen. Good morning, dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanato. Og ako nagtuo nga ikaw og ako panalanginan sa Ginoo tungod kay iyang saad nga kita iyang panalanginan. Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon may katiyakan. Good morning sa tanan tong mga kaigsunan nga nagsunod sa tong nga programa. Pinagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Og sa tanan nga mga followers, mga listeners, sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa atong programa, I declare in the name of Jesus Christ, I declare blessing. Good morning, ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nagsunod na karon sa itong programa pinaagi sa Facebook Live. Ayong buntag ni Sister Susana Pablio nga nanukad sa Thailand. Good morning ninyo diha sis, kumusta mo diha sa Thailand? Ako mga pag-ampo o paghangyo sa Ginoo nga kanunay mong ligunon o banan proteksyonan. O maayong buntag sa inmuhang pamilya diha. Maayo nga pakiguban ni Pastor Eliser Godines. Maayong buntag Pastor, kumusta mo diha sa Konsolasyon? Good morning sa imong pamilya. Si Jose Dandan Ombion, good morning Pastor og sa tanan, may buntag maayo nga pakiguban. Si Lorena Kerion, blessed Friday morning Pastor, shout out sa Davao City, may buntag sa atong makigsunan diha sa Davao, kumusta mo diha sa Davao? Si Susana Pablio, maayo nga buntag Pastor Gideon, Pastor Russell og sa tanan naminaw, salamat sa Ginoo niining sayo sa kabutagon nga nakamata nga puno sa panalangin, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen, no? May buntag sa tanan. Good morning ni Mahiti Managat og matud pa ni Lorena. Shout out Pastor ni Romy Robledo, Campumanis. Og Pastora Anacel is Campumanis. Campumanis Ann. Okay. Also Bro Romeo Theodosio from Assembly of God in Pagadian City. Good morning sa tumakigsunan nga mga alagad sa Dios diha sa Assemblies of God Pagadian. Good morning, kumusta mo diha sa Pagadian? Ako nagtuo nga naa kanunay ang pabor og panalangin sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Usa sa akong mga pagdasig alang ninyong tanan pagmatinud-anon kanunay sa Dios. Mao gyud pinakayawi Yahweh sa kadaugan, kalampusan, panalangin sa atong buhi nga Dios. Dili gayud ihikaw sa Ginoo ang iyang mga saad sa diha nga iyatang makitaan nga nagmatinud-anon nga nag-alagad kaniya. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Kubi Chan Sermona, ni New Edgar Sumampong, good morning, og ni Might Payod, good morning. Maayong buntag ninyo Edgar Sumampong, salamat sa Ginoo sa kabuntagon, maayong buntag sa tanan. Okay. Matod pa, good morning Pastor, request kong kanta, Ikaw ang Kusog. Gikan ni Sandra Sabio Silva. Doon ay awit diri nga gi-request, no? Ikaw ang Kusog. Muna'y pinaka-importante mga kigsunan nga sa ato ang kinabuhi, sa ato ang hunahunang kasing-kasing walay lain naghatag kanatong kusog kundili ang Dios. Ikaw ang kusog. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning ni Rizal. Good morning ni mo dia Sister Rizal. Si Bibian maayong buntag. Og matod pa na minaw mi diri, kusog ka diri. Salamat kaayo Sister Vivian. Kumusta mo diha? Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo diha sa tanatong mga kigsunan nga mihimog lakang aron makadungog makabati usab ang ato ang inyong mga silingan diha mga kaila. Good morning ninyo diha. Ako nagatuo nga i-bless mo sa Ginoo. Labi na gyud sa mga panginahanglanon. Salig lang og pag kinabuhi gyud sumala sa mga pulong sa Ginoo. Moingon na ganita nga sumala sa pulong sa Ginoo. Sigurohon gyud nato nga gikan gyud sa Biblia.
Kay kung moingon sumala sa pulong sa Dios, unya wala na diha sa Biblia, dili na nagikan sa Ginoo. Mga opinion o huna-huna lamang na sa mga tao. Daghan nga mga pagtulunan nga dili nagikan sa Dios. Nga ang pinaka problema kay ilang gipatuo kang kinigikan sa Dios. Wala nay mga pamaagi aron makasiguro ta nga gikan gyud sa Dios ang pulong nga atong madunggan, kanang pulong nga gikan sa balaang kasulatan. Muna nga ikaw ug ako gidasig kanunay sa Dios sa pagbasa gyud sa Biblia ug pagtuon ug pagkat-on niini kaysa sa gipaminaw mga propesiya. Mayong nga buntag, mayong nga pagig-uban ni Tisoy Ambungan. Mayong nga buntag ni Arlene Namoko Aligado. Good morning Pastor og sa tanan tibok nimong pamilya, dalaygon ang atong buhi nga Dios, magapanalangin kanatong tanan. Watching live here in Seattle, Negros Oriental. Thanks Pastor and God bless. Kumusta mo diha Sister Arlene? Kumusta mo ang Dios magpanalangin. Mayong nga buntag ni Lorena Traya. Atong igsuon Sister Anali Karinal Limpahan sa ikon, may buntag ninyo diha sis. Musta imuhang pamilya? Ang Dios magapanalangin magatagbo sumala sa iyahang saad. Kanang moingon ta nga sumala sa iyang saad, masinatian gyud nato kung atong ikinabuhi pud ang pamaagi sumala sa iyang mga saad. Muna nga diri sa atong programa, ikaw ug ako gitudloan gipahinumduman ta sa Ginoo sa pagkinabuhi sa iyang mga pamaagi. Kay every promise doon na gyunay doon na gyunay pamaagi. Walay promise ang Dios nga wala niya itudlo ang pamaagi. Naa gani saad gitudlo pud niya ang iyang pamaagi. Ug diha ta dapat magkat-on. Kay kung ato ang buhaton trabahoon ang pamaagi sa Dios, ang saad sa Dios dili gyud na mapakyas. Muna nga ako nagtuo nga sa atong panag-uban, nakat-una nato ang pamaagi sa Ginoo. Kay diha sa pamaagi sa Ginoo, dili gyud na pakyason, dili ta mapakyas kumbaga. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban matud pa diri ni Anali. Good morning Pastor ug sa tanang viewers, listeners. Ang Ginoo magpanalangin natong tanan. Amen no. Mayong buntag, mayong pagpakiminaw kaninyong tanan. Ang Dios maoy maghatag kanato kusog, kadasig, panalangin sumala gayod sa ato ang gikinahanglan o niya sobra pagyud sa atong gikinahanglan ang gisaad sa Dios nga mga panalangin matud pa sa iyang mensahe mag-awas no. Maayong buntag sa tanan. Good morning, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Maayong buntag ni Brad Julius. Ang awit mga kaigsunan nga pagkatamis iya gyud ning gi-memorize. Nga bisan kung dili siya kakita, apan ang mensahe niini nakahanay siyang kasing-kasing. Pagkatamis nga pa mation mensahe sa Ginoo nga atong gialagaran. Ikaw ang tanan, ang sinugdanan Ugat katapusan ang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Maayong buntag, mayong nga pakiguban ni Yamsis. Good morning, Pastor Dalaygon ng Ginoo. Sa tanang panahon, watching from Bukidnon. Dan share, Pastor. Ginablutod jud ni nako imong wali para na ay makadungog sa imong wali. May buntag nimo diha, Sister Yamsis. O sa imong mga silingan, mga kauban diha. Salamat kay sa Ginoo nga padayon nagatiman kaninyong tanan. I declare blessing sa inyong Pinoyanan o sa Pinoyanan sa inyong mga silingan. Sa pangalan ni Jesus, kamo sa Dios panalanginan. May buntag, mayong pakiguban ni Pastor Carmen Bantigi Mahilo. May buntag nimo diha, Pastor. Kumusta mo diha, Brother Toto? Pangumusta ko. O Ching Tordilio, maayong buntag, Pastor, uban sa imong pamilya o sa tanan naminaw dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Si Iler Pantalita, oy morning ni Ailer. Maayong buntag nimo diha, Sister Ailer. Si DC Tisyurna. Hi, Pastor, good morning. Pa-shout out from Campo. Bakwag. Maayong buntag ni Brother Baltasar diha sa
Mandawi, may buntag nimo diha Brad Baltasar. Kumusta man mo diha? Ang Dios paday magapanalangin. Ato ang silent listener, followers sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa atong mga Mayo nga buntag ni Marlon Binting, aduan si DC Tissure na. Pa-request kanta Pastor Gipabaton. Gikan ni Sister Desi. Gipabaton. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Awit makalangit nga Gipabaton. kay katabang tasya na magpasan sa atong mga dala. Dili ta magkaluya kay katabang tasya na magpasan sa atong mga Okay, magpasan sa atong mga dala. Mao nay usas sa mga saad sa Ginoo nga iyatang tabangan. Awit magalangit Gipabaton. Mayong buntag ni Jorlan Guinness Larissa. Good morning Pastor. Shout out sa akong asawa si Kim Inubio Larissa. I love you asawa. Ay pagkanindutan no. God bless you Pastor. Unya na pag yoy muwa. Pagkanindutan sa doy. Itawag na lang na unya ing na ditong muwa. May buntag no, may pakiguban kay kung ako po nung basahon diri murag aktura po ning muha. Itawag na lang na dito si imong asawa ing na dito nga muha. Paabot mo May buntag, may muot pang sadta. Mayong pakiguban ni Brother Gilon, kalma lang ta, may buntag nimo diha Brother Gilon. Mayong malipaw yung kabuntagon sa tanan anda maminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios gikan ni Pastor Carmen. Si Pridi Aquino, kumusta mong kadiha Brother Pridi? Kumusta imuhang pamilya? Matud pa dinhi amin maibuntag Pastor, gadamgo ko nga naglakaw daw sa dalan o samtang galakaw ko sa dalan na ako'y sa unahan na ako'y nasilip nga sapa na ako'y nakita nga mga bao diha sa tubig nga lubog. Nangaanod sila Pastor unya ako silang gipamunit Pastor unsa kahay mensahe ana. Kanang bao naghisgot na sa kana bitawng kung imong lantawon hinay tuod nga nangalagad gawas nga hinay nga kanang hinay nga nangalagad pero naglahot ay munay mensahe sa bao. Unya kay naaman sa sapa nga lubog tubig dili pa gyud sila paspas sa pagpangalagad kumbaga hinay lang nga nangalagad. Ang problema kay ang pamaagi sa ilahang nakatunan dili pa gyud mao kana bitawng lubog nga tubig naghisgot na sa mensahe nga dili insakto. Naghisgot na sa kaluwasan nga gituohan nga dili matuman tungod kay ang mga pagtulunan dili haom sa balaang kasulatan. Dili nimo makit-an ang paglawom o kagmaon sumala sa gisaad sa Dios sa mga pagtulunan nga dili haom sa balaang kasulatan. Tungod kay imo nang gipamunit nagpakita na nga imo silang gihawas. Actually imo na silang gidasid, imo silang gisiran unya salamat sa Ginoo nga kanang gipamunit nagisgot na sa paglingkawas sa sayop nga mga pagtulunan. Dunay mga siguro kaila o kaha sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo nga makasugat kag mga tao nga nagtuog Dios og naghisgot og kaluwasan pero ang mga pagtulunan dili haom sa balaang kasulatan. Ug imo silang gisangyawan mao nay mensahe sa pulong pagpamunit. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayong buntag, BGPC Santiago. Good morning, Pastor Gideon. Kapitan ninyo. Human ako og inom og ininit nga tubig. Salamat kayo. Murag dili po na moabot diri ang imong kape. Ang ako ng pagdasig, no? Pagkasano na to ang pag-inom og ininit nga tubig. Kanang way sagol.
Si Morina Daitol, good morning Pastor Gideon og sa tanang magpaminaw. Si Listesia Mondihar, good morning. Request kong kanta Pastor gipabaton. I'm watching from Campo Bakwag Pastor. Kumusta mo diha Sister DC? Sige, ako ning pangitaon kining pulong or awit makalangit nga gipabaton. Sige, ato ni nga tagaan on de pagtagad sa ato nga panag-uban. Ang gibuhat mo sa krus, alang ka na ko Ginoo, dili ka Good morning ni Toning ni Sir Vilanario, good morning ni mo diha. Ang Dios maga panalangin, ang Dios magauban. Si Noel Cesar, may buntag ni mo diha, Brother Noel. Good morning Pastor, watching here in Bacolod, Libertad. Public market tamyaw ko lang maayong buntag sa akong asawa Arvelin Cesar dito sa Canduni og sa family Navarro. Thanks Pastor, request kog awit makalangit nga tumawag ka. Sige. Tumawag ka. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Nima P. Silvano. Maayong buntag, Pastor, uban sa imong pamilya o sa tanan kanunay nagsunod sa imong live. Dalaygon ng buhi nga Dios nakaabot ko sa oras sa imong live karon. Kay sige lang jud ko reply. Sige. Salamat kayo sa inyo nga pag-uban o panalanginan ta sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa matag usa. Kaning gipabaton mo ning kantaha de nga atong gipatukan no, gipabaton. Kining tawag sa pagkabalaan mao ni ato rong tagaan og pagtagad. Kanako nga dili ang ayang pasayloon sa mga saan mo, Diyos, na akong naangkon, ikaw nang Tumawag ka. Tumawag ka. Kuning andamon. ikaw nang pabilin nga makinunanan. Ikaw na Nindot kaayo mga gigsona na mensahe sa awit, magpabilin tag matinodanon. Kay matinodanon ang Dios sumala ni David. Diha sa Salmo 18:25. Tumawag ka. Good morning ni Mimi Dalio from Davao City. Good morning diha. Si Jeter Zaginsa, maayong nga buntag Pastor Gideon, maayong nga buntag sa tanan kaigsunan na minaw dalaygon ang Dios sa walay katapusan, watching from Camarines Or. Kumusta mo des Camarines? Si Dorek Ipan, maayong nga buntag Pastor sa tanang viewers, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. God bless us. Amen. Watching here from Bohol. Kumusta mo dias Bohol? Si Nekador Sudaria, good morning. Si Prini Aquino, matot pa Pastor, kaduhan na nako nagdamgo nga namunit daw kog bao. Kanang mga kanabitaw nga hinay sa pagpangalagad. Nga okay ra gyud kong hinay naa sa tinaw nga tubig. Si Percy Gakang, good morning from Cambodia. Kumusta mo diha sa Cambodia, Sister Percy? Kumusta mo diha sa Cambodia? Murag kaning Cambodia, murag tapad rin ni sila sa Thailand. Ana siguro, no? Si Lizal Doloso Sintina, maayong nga buntag sa tanan, lain na pod nga adlaw nga gihatag sa Ginoo dalaygon ang buhi nga Dios. Morning ninyo diha Sister Lizel. Mga Sintina family, kumusta mo diha? O padayon ang Dios magauban, magapanalangin kaninyo. Si Pastor Carmen Mahilo, matud pa okay rami diri ni Tuto Pastor, uban sa tibuok pamilya na minaw rami sa imong life. Uy, may buntag no sa imuhang pamilya Pastor o Brother Tuto. Brad To, kumusta mo diha? Padayon Brad To, kay ang atong kinabuhi sa kalibutan temporaryo ra gining tanan. Naay giandam ang Dios nga dapit nga way katapusan, pero duha ka klaseng dapit, langit, impierno. Puro na
way katapusan. Kanang langit, kana pong impierno. Muna nga, ikaw ako, kitang tanan, giandam o giampingan, gihigugmas amahan. Mahinungdan samtang buhi pata, kita gipadunggan o gipakaton sa mga pulong nga naspalang kasulatan. Kay tinuod ang langit, tinuod biya po ng impierno. Muna nga, siguroho na to ang langit. Kay naadiha ang kalipay nga way katapusan. God bless your program, Pastor, and the family. Gikan ni Percy from Cambodia. Amen, no? I receive in the name of Jesus Christ. Nindot kayo ng magdeklara tag blessing. Si Felisa Lopez, good morning. Si Juan Biduyas, good morning, Pastor. Naminaw mi while ni breakfast. Pa-shout out diri sa akong kauban, si MJ Amado Salazar, Jercel Rindon, Rindon unya Wow Yung, Kuya Alex, salamat sa pagbasa, watching from Pasig. Request kong kanta, Tunokong Corona. Okay, gikan ni Juan Biduyas. Itong igsuon nga nanuka diha sa Pasig, uban sa awit nga gi-request Tunokong Corona. Ato nang Tagalog pagtaga diri sa atong panaguban. Good morning ni Nini Bayarkal, Manila. Good morning, Pastor. Nakaapas gyud ko sa oras sa imong live. Salamat kaayo. God bless, Pastor, watching from Mantalungon. Kumusta mo dias Mantalungon? Murag bugnaw na kaayo ang hangin karon. Labi na diri sa Mantalungon, grabe na ka bugnaw, murag nini bagyo na diha. Og mabati gani ang katugnaw kabugnaw na diri sa barangay Sardinia paingon sa Malabuyo. Mayo nga buntag ni Inday Dorlin, di may aga sa inyo diha. Subong. Good morning, request awit Makalangit Milagroso from DSP Negros Occidental. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Wa gyud imposible sa Panginoon. Mabati lamang nimo mga kaigsunan nako na walay dili mahimo sa Dios kung naatay pagsalig niya. Ang tao nga naay pagsalig sa Ginoo nagsunod sa pulong ug nagkinabuhi niini. Awit Makalangit sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, atong madunggan ang Dios ikaw lang. Sa tunokong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madla Mayo nga pakiguban sa Moripli sa ato nga programa, mga kaigsunan nato diha sa Surigao. May buntag mayo nga pakiguban. Sa tanan nga Moripli, no, may buntag mayong pagiguban og Dios magapanalangin ani sa mga single family. Good morning ninyo diha. Og mayong pagipaminaw sa mga silent listener diha sa Compostela, Cebu, og sa tanan pang mga lugar dapit diin padayon nga gipanalanginan sa Ginoo. Good morning ug ang Dios magadasig kaninyong tanan. angkon ko. Mayo nga buntag ni Jenilyn Hainar. Good morning, Pastor. Another day, another word of God. God bless everyone. Watching from Dato Davao, Laak Davao de Oro. May buntag ninyo diha, Sister Jenilyn. Si Montesilio, Gini Buntilao. Good morning, Pastor Gideon. And to all viewers, may buntag maayong pagpaminaw. O ako kamong gidasig sa pag-share gyud kanunay sa ato ang programa. Labi na gyud sa
inyong pamilya, mga kaila, higala, ako tamong gidasig nga inyo gyuning i-share. Kay kung inyo ning i-share, nahimo mo nga kaabag kabahin sa trabaho nga gibutang sa Dios, gibilin ni Jesus Christ, samtang kita nagpaabot sa iyang pagbalik. Kay kining atong paghulat, mga kaigsunan, naghulat ta sa pagbalik ni Jesus nga nagpadayon sa trabaho nga iyang gibilin. Ang trabaho nga iyang gibilin kanimo kanako maugyod ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay ang gisugo ni Jesus ang mga tinun-an ni Jesus. Ikaw ug ako nahimong tinun-an tungod kay gidawat og mingtuo ta sa iyang ngalan. Ang atong gidawat dili lamang ang iyang ngalan naghisgot na sa kinatibuk ang pagtulon-an. Nga maoy atong gikinahanglan nga subayon ikinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan. Dili nato kalimtan ang mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Ang napulo ka mga pagtulon-an nga gisulat ni Apostol Mateo nga atong makaplagan diha sa kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7 sa maong libro. Ug ikaw ug ako nga moatubang kang Kristo, dili ta niya isalikway, iyatang angkonon ug maunay iyahang gipasalig nga gisulat ni Apostol Juan diha sa iyang libro Juan kapitulo 8 bersikulo 31 nga si Jesus miingon, "Kon tumanon ninyo ang akong mga pagtulunan, ikinabuhi gani ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan." Dili kawang ang atong pagsangyaw, dili kawang ang atong pag-share sa pulong sa Dios. I-bless ta labos sa tanan ang kunon ta nga ikaw ug ako tagalangit kita. May buntag sa tanang mga tagalangit. Good morning. Ang ato rong hisgutan, mga kaigsunan, nga mga minsay naghisgot ni sa mga katalagman. Kinsa ang makalikay sa katalagman o kasamok, kalisod, kawaladon o kamatayon. Kinsay makalikay, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mo ni ato rong nga tagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Og akong gidasig ang matag-usa sa pagkuha sa inyohang Biblia, manaaman sa inyong cellphone o kaha manaaman sa inyohang Biblia di papel. Importante nakasabot ka. Importante nakuha nimo ang gipasabot sa Ginoo. Mao nay pinaka-importante, mga kaigsunan, nga sa ato ang pagpuyos kalibutan, mga pulog mensahe sa Dios atong gyud nga na ikinabuhi. May ato ang na-apply sa tanang panahon. Ang kalibutan, mga kaigsunan, nga atong gipuy-an, gipadayag na kini sa balaang kasulatan nga puno ni sa mga katalagman. Naghisgot gyud ang Biblia, mga kaigsunan, nga ang kalibutan kana bang nagpakita ni nga karon og sa unahan puno sa mga istorya mahitungod sa katalagman, puno sa mga sugilanon, dili matawag natog sugilanon, istorya. Kay kining sugilanon naghisgot ni sa nangagi ni siguro, no, kanang pulong sugilanon. Unsay imong sugilanon? Naghisgot na sa mga panghitabo nga naagi or gitawag kasaysayan. Ibutang nato nga ang Biblia nag-istorya sa katalagman. Maingon ta nga dili lang usa, duha, kundi naghisgot na siya sa mga katalagman. O naaman tuoy puno sa mga katalagman pero naghisgot pod sa mensahe sa kaluwasan. Ang Dios nga tong gilagaran, nagbilin siya mga mensahe nga magsugilon kanato sa mga panghitabo karon ugma ug sa umalabot pang mga panahon. Nga dili gayod nato malikayan ang
muingon tang mga katalagman. Kumbaga, ato ang maagian, atong makita, atong madunggan, atong masinatian. Pero bisan unsa ka delikado sa mga katalagman, ang mensahe sa Dios naghatag og paglaom, naghatag og pagdasig, naghatag og kasiguruhan nga ikaw ug ako makalabang o makalikay sa hisgutan nga mga katalagman nga atong mabasa dihas bala ang kasulatan. Daghan nga mga katalagman nga gihisgutan diha sa Biblia. Sama ng baha, kalayo, gubat, gutom, sama ng pagkakabig, pagkabihag, bagyo, linog, o uban pang mga katalagman nga dili na to kitan. Dunay mga katalagman nga dili na to makitaan samtang kini mahitabo sama aning linog. Pero kanang tanan gisugilo na sa atong Dios aron sa ingon makapangandam ta og ilikay ta niya sa bisan unsang sitwasyon nga makamatay sa tao. Atong hinumduman mga kaigsunan, ang Biblia nagsulti nga sa tanang sitwasyon nga diin mas sinatian sa kalibutan ng katalagman, gisugilon nga dili tanan maluwas. Apan ang Dios naghatag og pamaagi mga kaigsunan para ang tanan maluwas. Lamang ang pamaagi nga gipakita sa Dios nga iyang gibilin sa Biblia, mag-agad ni sa imong desisyon. Mag-agad ni sa akong desisyon ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Kung maghisgot tag desisyon kanang ato ang gibarugan nga prinsipyo. Kung ang atong gibarugan nga prinsipyo mensahe sa Ginoo mga kaigsunan, iblas kayod ta niya. Iblas ta. So muna ato rong hisgutan kinsa ang maluwas panahon sa katalagman. Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan diha sa Hebreo, ato ning basahon og ablihan diha sa Hebreo. Ablihi inyong Biblia diha sa Hebreo 11. Kanang Hebreo 11 mga kaigsunan, puro gyud na pagtuo. Unya naghisgot po na siya puro katalagman diha. Nya nasinatian sa mga tao nga dunay pagtuo. Sama ni Noe, sa bersikulo 7, naghisgot ni sa pagtuo sa kinabuhi ni Noe. Nindot kay ni siya nga mensahe. Ingon diri sa Hebreo kapitulo 11, bersikulo 7, tungod sa pagtuo na mati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, mahitungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siyag arka nga maoy nagkaluwas kaniya ug sa ihang pamilya. Niining paagiha gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang tao nga maluwas gikan sa katalagman, ang tao nga luwason sa Dios gikan sa katalagman, una sa tanan mga igsuon naghisgot niini kining pulong pagtuo. Unya dili lang kutob sa pagtuo, naghisgot pod sa pulong matinumanon. Nindot kayo kanang pulong matinumanon. Dili lang kutob ra sa pulong pagtuo, daghan nga panahon nga moingon ta nga nagtuo sa Dios, pero wala pa gyud nato siguro kung tinuod ba ta nga nagtuog Dios kaniadto. Kay mao lagi daghang panahon nga atong nasinatian kaniadto kung ato rang balik-balikan ang atong kinabuhi kaniadto sa wala pa gyud ta magbasag Biblia. Moangkon po ta nga nagtuo. Pero diha nato masiguro nga nagtuo ta
kung nasayra na nato ang pamaagis Ginoo. Nga atong hinumduman ang pagtuo gikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Pero dili tanan nga mga nadunggan nga naghisgot sa mga pagtulunan sa Dios gikan sa balang kasulatan. Muna nga dunay mga pagtuo mga kaigsunan nga magdala sa tao sa kapakyasan. Pero dunay pagtuo sa tao nga magdala sa kinabuhing way katapusan, which is mauna ang pagtuo nga gikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Mauna nga kung dunay mga panahon nga makadungog kag mga wali mahitungod sa pulong pagtuo, mahitungod sa Dios mga kaigsunan, ang mga wali nga atong madunggan kinahanglan mabasa gyud sa balang kasulatan. Labi na gyud mahitungod sa mga pasidaan. Diha sa mga pasidaan mga kaigsunan, kinahanglan tin-aw gyud kaayo nga gikan sa balang kasulatan. Sama sa kanang atong nabasa karon mga kaigsunan nga dunay mga pasidaan ang Dios ngadto kang Noe. Matod pa dinhi nga tungod sa pagtuo namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios. Sa ato pod nga pagpuyo karon sa kalibutan, daghan kaayong mga pasidaan ang Dios. Daghan kaayong gipahibalo ang Dios nga atong na-diskubrihan na katunan sa balang kasulatan, ug usa sa mga pasidaan sa Dios kining pulong pagbantay. Pagbantay mo, pagmatngon mo, kay mo abot ang katapusan nga manungha ang daghang mga mini nga mga propeta. Nya lisod kay na siyang itimbang-timbangon sa mga tao, labi na gyud kung ang tao luag ang iyang prinsipyo sa pagsunod o pagtuos Ginoo. Kay ngano man ang mga mini nga mga propeta nga gisgutan ni Jesus Christ nagdala sa iyang ngalan, nagtudlo sa iyang mga mensahe, ug gawas pa gyud ni ana muhimo pag yung mga milagro. Muhimog mga milagro mahitungod sa pagpagawas sa yawa, pagpagawas sa mga demonyo, o paghimog mga milagro nga mga dili mahimo sa tao. Apan dili gikan sa Ginoo. Mga pasidaan kinahanglan kana bitawng klaro sa atong nauna, klaro sa atong kasing-kasing samtang naghulata sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Kay ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan maunay pinaka-final nga kahimtang kung asa ta padulong, langit, impierno. Sama pod sa panahon nga niabot ang lunop sa panahon ni Noe. Mga igsuon, ang atong makita sa kinabuhi ni Noe, klarohon nato ni. Ikaw nga nagtuog Dios, ako nga nagtuog Dios, kamo diha nga naminaw. Klaroha ang inyong pagtuo. Sama sa gipakita sa Dios sa kahimtang ni Noe. Si Noe mga kaigsunan, wala lang mutuo. Si Noe wala mutuo lamang. Munay pagkasulti, wala lamang mutuo kanang wala, dili lang kutob sa pagtuo si Noe, kundili mituman siya sa sugo sa Dios, mituman siya sa mga pasidaan sa Dios, kanang pulong na mati sa mga pasidaan sa Dios, dili lang kutob sa pagpamati, dili lang kutob sa pagtuo, kundili mituman siya sa sugo sa Dios. Ang sugo sa Dios mga kigsunan, pagamon siya arka. Miabot ang kaluwasan mga kaigsunan sa kinabuhi ni Noe. Sa diha nga namati siya sa pasidaan o mituman siya sa sugo sa Dios nga naghatod kaniyag mensahe. Hinumduman nato mga kaigsunan, maghisgot kani tag kaluwasan ang pinganan. Ang kaluwasan muabot ngadto sa tao, ngadto dili lang sa tao nga naay pagtuo. Ang kaluwasan muabot mga kaigsunan og maangkon sa tao nga dili lamang kutob sa pagtuo, kundili
sa mga taong tinuod nga misalig ug misunod sa Ginoo. Giklaro sa Biblia nga dili tanang tawo nagtuo maluwas, kundili katong tawo nga nagtuo nga misalig ug nagtuman. Ang pulong pagsalig mga kaigsoon naghisgot ni sa mga pagsulay. Diha nimo kanang matugkad nga doon na kay pagsalig sa Dios. Kung moabot ang mga pagsulay, mga tentasyon apan nagpabilin ka nga nagkinabuhi sa mensahe sa Dios. Tinuod gyud ka nga nagsalig sa Ginoo. Dili ka mahaylo, dili ka mailad, dili ka malimbungan. Ang tao nga tinuod nga nagsalig sa Dios, dili mabira sa wala, dili mabira sa tuo. Dili mulingi sa wala og sa tuo. Kanunay siyang mitutok sa mga mensahe sa Ginoo. Ang pulong pagsunod mga kigsunan naghisgot ni sa pulong paglahutay. Kung nagsunod o nagkinabuhi ka sa mga mensahe sa Dios, kinahanglan kang mulahutay. Hinumdumi ang mensahe sa Ginoo diha sa Mateo 24:13, ang magpadayon hangtod sa katapusan, dili sa sinugdanan, dili sa tunga-tunga, kundi sa katapusan. Mauray maluwas. Katapusang pitik sa pulso, katapusang pitik sa kasing-kasing, katapusang gininhawa, gialagaran nimo siya. Siguradong maluwas ka. Atong hinumduman mga kaigsunan, ang Dios nga tong gilagaran naghatag og klaro og tin-aw kaayo nga dalan. Dalan paingon sa kinabuhi way katapusan. Dalan nga paingon sa iyang mga saad nga iyang giandam sa tanang minto ug misalig kaniya. Ang dalan nga gihisgutan mga kaigsunan nga angay subayon sa tao nga nangandoy og kaluwasan sama nimo nako. Ang dalan nga gihisgutan si Jesus Christ. Dili ang mga mensahe sa mga simbahan. Kung moingon tang mensahe sa mga simbahan, doktrina o pagtulunan sa matag simbahan nga lihis sa balaang kasulatan. Lahi kayo ang mensahe sa simbahan, itandi nimo sa mensahe sa balaang kasulatan. Kinahanglan ang simbahan maghisgot og magdala og magmensahe sumala sa balang kasulatan. Kay ang kasiguruhan sa kaluwasan naa sa mensahe sa balaang kasulatan. Si Jesus miingon gyud nga dili gyud makaadto ang tao sa gingharian sa Ginoo kun dili pinaagi kaniya. Ang mga apostolis nagwali usab nga wala na ilaing ngalan nga maoy magluwas sa tao, si Jesus lang. Si Jesus miingon dili walay tao nga makaadto sa Amahan kun dili pinaagi kaniya. Kay siya ang kamatuoran, siya ang dalan, siya ang kaluwasan. Walay tao nga makaadto sa Amahan nga dili moagi kaniya. Sa Juan kapitulo 14 versikulo 6. Ang atong makita mga kaigsunan sa pamilya ni Noe, atong hinumduman nga si Noe nakadungog og mensahe sa Dios. Namati siya sa manimo nga nakadungog kas mensahe karon sa Dios. Namati si Noe, ang iyahang gipatilinghogan kining pulong mga pasidaan. Importante kaayo sa ato ang pagpaminaw sa pulong sa Dios o pag-angkon nga nagtuot ang Dios, nakabantay tas mga pasidaan sa Dios. Mga warning, mga pagtulunan. Si Noe mga kaigsunan, giklaro diha nga naminaw siya sa mga pasidaan. Ang pulong pagpaminaw, naghisgot na sa pulong pagkaton. Dili mapud maayo nga naminaw tangawa kay nakatunan. Unya, sigurohon nato nga ang atong nakatunan, katog yung mga pasidaan sa Dios.
Katugyong mga pagtulon-an gikan sa Dios. Kay maunay basihanan sa atong Ginoong Hesukristo nga maangkon taniya sa ato unyang pag-atubang sa hukmanan sa Ginoo. Sa Juan Kapitulo 8:31, kini gipakita diha nga kung hingpit natong ikinabuhi ang iyang mga pagtulunan, ang kunon taniya nga iyang tinunan. Ang kinabuhi ni Noe, mga kaigsuonan, nahimo ni siyang sumbanan, salamin sa ato ang pagtuo karon sa Ginoo. Nga si Noe dili lamang kutob sa pagtuo, kundili sa pagsunod o pagtuman sa sugo sa Dios. Dili lamang kutob sa pagtuman, kundili nagmatinud-anon siya. Ang pulong nagmatinud-anon nagpakita ni sa paglahutay bisan sa kalisod. Kay kung imo lamang hunaw-naon, ato lamang hunaw-naon ang gisugo sa Dios, dili sayon. Kay pagamon siya arka, mga kaigsuonan, haskang dakua, maitag bangka lang nga duha lang kabuk mo sakay. Arka, barko, mga kaigsuonan, ang gamuon ni Noe unya atong panahon na wala pay mga heavy equipment, wala pay crane, wala pay mga tsinso, manumano, mga kaigsuonan. Nya anang panahon na siguro wala pay tarong silang gabas. Saon nila pag panguha og wala pagyoy mga kanang high tech nga mga pagpapilit. Karon pertinandaghanang mga igpalupal pilit. Ang sugo sa Dios, mga kaigsuonan, sa panahon ni Noe, imposible kayo. Imposible. Unya ang mga pasidaan siya, imposible pod. Nga kung ikaw nga tao alang-alang kang mutuo, di gyud ka kalahutay. Nganong imposible? Kay gipagama si Noe og arka naa sa bungtod, naa sa bukid. O gawas pa niya na wala sila'y nakitang ilhanan nga maglunok. Pero sa kahimtang ni Noe, ning tuog yun sa Dios. Lisod kaing tuuhan. Ang maong mensahe, mga kaigsuonan, pero ming tuog yun si Noe. Ato lang kung una-unaon, mga kaigsuonan, nga gipagama si Noe og arka taliwala sa bukid, dili dito sa dagat or baybay, taas bukid. Unya gawas pa ni ana, wala sila'y nakitang ilhanan nga mahimo nilang basihanan nga moabot ang lunok. Ang ilarang nadunggan mensahe sa Dios, mga pasidaan sa Dios, mga sugo sa Dios. Ang pinakaimportante akong nakita sa kinabuhi ni Noe, na kaniya ang kanang pagkamatinud-anon. Nagmatinud-anon pag-ayo si Noe. Kanang pulong matinud-anon, mga kaigsuonan, matugkad na nimo kung dunay mga pagsulay ang imong pag-alagad. Matugkad na nimo kung dunay mga lingla nga imong masugatan, mga limbo nga mga mensahe nga imong masugatan. Pero magpabilin gyud ka sa mensahe sa Dios. Importante nga sa atong pag-alagad, mga kaigsuonan, gikan sa atong pagsugod sa pagsunod ni Jesus Christ, hangtod nga mubalik si Jesus, hingpit ta nga nagsunod sa Biblia. Hingpit ta nga nagkinabuhi sa mga mensahe nga makaplagan lamang sa Biblia. Kaya atong hinumduman, kadaghan kay mga pasidan ng Dios, nga daghang manungha nga mga mini nga mga magtutudlo, magdala pa gyud siya ngalan, magdala pa gyud siya mga mensahe, pero dunanay mga gidugang. Mo nang giingon si Jesus, ang mga tao nga naghimo niini malaglag sumala sa ilang binuhatan. Importante gyud, mga kaigsuonan, nga dunatay tinuod nga pagtuo. Aron tinuod gyud ang atong pagtuo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang mga mensahe nga atong nakatuunan og nadunggan, kumbaga atong gidawat, mensahe nga gikan sa balaang kasulatan.
Kay kung mensahe gani gikan sa balaang kasulatan mga kaigsunan, sigurado gyud kang maluwas. Mao ni giklaro gyud sa Biblia. Kinsa ang maluwas sa mga katalagman, sa mga kalisdanan, gubat, gutom, trahedya, kamatayon, kinsa ang maluwas? Sigurohon nato ning unang mensahe, pagtuo ni Jesus Christ. Siya ang ato ang arka. Si Jesus Christ mao'y atong arka sa atong pagkinabuhi karon sa kalibutan. Yung atong hinumduman mga kaigsunan sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 12. Walay laing ngalan nga gihatag sa Amahan nga mao'y magluwas nato. Dili ngalan sa simbahan, dili ngalan sa tao, dili ngalan sa magwawali, dili ngalan sa mga apostoles, dili ngalan sa propeta, kundi ngalan ni Hesus. Ang tanan nga gihisgutan nga katalagman sa Biblia, dili tao mo'y solusyon. Dili simbahan mo'y solusyon. Moabot gani ang mga katalagman, hinumdumi ang solusyon aron moabot ang dakong kaluwasan, ngalan ni Hesus. Diha sa Biblia miingon, ang mosampit sa ngalan ni Hesus maluwas. Mao na nga atong i-practice kanunay ang pagsampit og ngalang Hesus. Mao ni ato ning batasanon, dili kay kung pakalitan ka, pakuyawan ka, bisag unsa na lay mulitok sa imong baba. Bisag unsa na lang pulunga kanang uban pakalitan, pakuratan, pero ayaw lang po na ninyo buhata. Kay dunay uban nga dili bitaw nila kaya kanang pakurat. Pero dili pud kalikayan nga naagi makuratan. Naay makuratan unya bisag unsa na lay ilitokon, moingon ang uban ay kabayo. Ang uban ay abat. Ang uban wa na, binastos na ang litokon. Nya mga tawa ra. Murag lipay ra kay sila makalitok ana. Kinahanglan ato ni siyang batasanon ang paglitok sa ngalan ni Jesus. Kaysa dihang moabot ang bisan unsang mga katalagman, hinumduman nato nga ang solusyon ngalan ni Jesus Christ. Ngalan ni Jesus Christ. Ug ang mga requirements aron ang atong pagsampit sa ngalan ni Jesus epektibo, una sa tanan, wala ta magpuyo sa sala. Ang pamaagi aron dili gyud ta makabuhat og sala, hingpit natong sundon ang Biblia. Hingpit natong sundon ang Biblia. Ang pulong mga kaigsunan nga hingpit natong sundon ang Biblia, naghisgot ni siyag time. Dapat doon na kay time nga mubasag Biblia. Dapat doon na gyud kay time nga mamalandong sa mensahe sa Dios to reading the Bible. Basag yung kag Bible. Dili kay sige kag paminaw anang mga propeta nagpropesi. Hangtod nga mo propesi na lang mga engkanto. Ya, suportahan po dahil sa mga Pilipino, tinuod na oy, na engkanto, na white lady. Murag karon pa nakadungog na mga engkanto. Murag karon pa na tao nga gisuginlan og sugilanon sa mga engkanto. Kung magbasa kag Biblia mga kaigsunan, mabasahan nimo ng mga dili ingon nato. Sawa pa ta man tao nga tao nagayna sila. Daghan kayo mga kaigsunan nga mga tao nga makakata nagay katangilahan nga mga pulong, katingilahan nga mga butang. Dili na makapabilin sa buluhaton nga diin gipiyal sa Dios. Pero unsay giingon sa atong Ginoo, kasaligan gani ka sa butang, kasaligan gani ka sa buluhaton, piyalan pagkasdaghang buluhaton. Kinahanglan gyud mga kaigsunan nagpabilin tang limpyo.
kinahanglan magpabilin tang matarong balaan aron sa atong pagsampit sa ngalan ni Hesus dili ta niya balibaran. Importante gyud na. Unya walay laing makatabang nato aron limpyo kanunay itong kasing-kasing. Limpyo kanunay itong nauna matarong og balaan ta sa mata sa Dios. Walay laing makatabang nato. Biblia. Mahinungdan diri sa atong programa walay laing gisangyaw Biblia. Naaman tuoy mga damgo, naaman tuoy mga propesiya pero gikan sa Biblia. Dili kay magpataka lag sulti mahitugot sa propesiya mugna sa nauna dili na mao. Mabitang dunay mga damgo, dunay mga kanabitawng mga panan-aon kinahanglan na siyang himay-himayon. Nay mga damgo, mga kaigsunan na siya'y matag mensahe. Sunod nga mga gikinahanglan nato kining pagtuman gyud sa pulong sa Dios. Kay ang pagtuman nato sa pulong sa Dios mao na ilhanan nga tinuod tang nahigugma sa Dios. Si Jesus nag-ingon diha sa gisulat kini ni Apostol Juan. Juan kapitulo 14 unya versikulo 23. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan og akong amahan og ako mo anha og magpuyo diha kaniya. Kini klaro kay ni siya. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako nagtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha og mupuyo kaniya diha kaniya. Sa may buti pasabot. Ang presensya sa Dios mabati sa taong nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kabantay mo nga kung dili ganita katuman sa sugo sa Ginoo, ang magpuyo dili ang presensya, konsensya. Ang marang-arang ranang naay konsensya, kanang wa nagyoy konsensya. Nagtuo nga wa naay konsensya. Marang-arang rana nga nagtuo ka unya na konsensya ka wa ka kasimba, na konsensya ka nga wa ka kampo, na konsensya ka murag kag gigalasan ba, murag dili ka mahimutang. Na konsensya ka wa na kay pasabasag Biblia, kay nagsalig na kag propeta, murag marang-arang pa na. Pero kung gusto ka nga labaw sa marang-arang, kanang maarang-arang gyud, kanang nagyud kas kasiguruhan, tumana ang sugo ni Jesus. Kay ang mupuyo sa imong kasing-kasing nahuna ang presensya sa amahan o presensya ni Jesus. Buti pasabot, kung muingon tang presensya sa amahan, naghisgot na sa kinaiya sa Dios. Ang kinaiya sa Dios, prinsipyo gyud niya nga magpuyo sa pagkabalaan, pagkamatarong. Kung ang tao nga tinuod gyud nga dunay Dios, nagyud siya sa pagkamatarong, nagyud siya sa pagkabalaan, kay magpuyo gyud ang Dios sa tao. Buti pasabot, ang Dios matarong, ang Dios balaan. Ang tao nga dunay Dios, balaan gyud siya mga kigsunan. Magpuyo gyud siyang batarong o balaan. Ingon si Jesus, magpuyo ako kaniya. Buti pasabot, ang tao nga naay nagtuman sa sugo sa Dios, mapailubo na siya, mapaubsanon sama ni Jesus. Ang Kristohanon mapailubon, ang Kristohanon mapaubsanon. Dili na gustog samok, kung hagiton muli kay, dili kay ang Kristohanon mo'y manghagit. Naganay mga magtutuo, gara na kayo, likay mo ana, kay dili na presensya sa Dios ang naa siyang kasing-kasing. Dili na ang Dios ug ang atong Ginoo nagpuyo sa kasing-kasing. Kana bitawng mga Kristohanon nga bagulbulan, Kristohanon nga mga
hari-hari, mo'y magbuot-buot diha sa simbahan. Wala na'y submitar sa ilang pastor. Wala na'y respeto sa ilang mga pastor. Wala na'y respeto sa mga magwawali. Maunay mga taong wala na poy nga dili na mabati makita mismo ang presensya sa Ginoo. Ngunang kung dunay mga pagsulay sa atong pagpangalagad, pangitaon na to ang pagkamapabsanon. Gamito na to ang bunga sa balang espiritu. Kay ang Ginoo miingon nga, mupuyo ang amahan ug ako mismo diha kaniya. Ang atong Ginoong Hesukristo bisag saog bugal-bugal, bisag saon og yaga-yaga, mulikay ra siya. Mao nay buhaton nimo. Mao nay nahitabo sa usa sa ako ang pag-alagad sa Ginoo. Sa akong kinabuhi, mao bitaw nang naabot mi diri. Dili kay gilikay mi sa Ginoo. Desisyon namo akong asawa mulikay gyud mi. Muna nga diha sa inyong simbahan, kung dunay maghari-hari diha sa inyong simbahan, likay mo diha na magbuot-buot diha. Ayaw pud mo og ikaayaw gyud sugot nga ikaw mo'y nagbuot-buot. Dunay leader ang inyong simbahan. Pero kung ang leader mga kigsunan nagtudlo sa dili na mao, likay sad mo ana. Kay dunay pasidaan ang Dios nga pinaagi kang Pablo, ayaw mo patunto ang mga taong dautan makaguba sa inyohang maayong pamatasan. Mao nay mga pasidaan. Unya si Noe, dili lang kutob kay mituo siya nga dunay Dios. Ang giingon dito na minaw na mati si Noe sa mga pasidaan. Sigurado ko nga sa imong pagkakristohanon nakadungog na kas mga pasidaan sa Dios. Sigurado ko mga kaigsunan nga sa imong pagkakristohanon nakabati na kasdaghan kay mga pasidaan sa Dios. Diri pa lang sa ato nga programa, makapila na ka makadungog nga gipasidan-an ta. Ayaw mo paghugoy-hugoy sa mga taong mo angkong kristohanon apan nagbinuang sa pagpangalagad. Daghan kayong mga kristohanon, mga kaigsunan, uban mga pastor. Bisag nakakita pagyod nga nangabit, padalaon pagyod. Bisag nakadungog nangabit, padalaon kay naamay ihatag. Daghang mga pastor nga mapalit rag hatag. Daghang mga pastor, mga kaigsunan nga madala rag hatag-hatag. Wako kabalo kung naaba na sa inyong simbahan. Pero gi-remind ta, gipasidan-an ta, nga kung dunay mga kristohanon, kung dunay mga taong mo angkong kristohanon, apan makilawason, dunay mga gisaligan, kanang word diha nga nagsimbag Dios, naghisgot na, dunay mga gisaligan. Sa Roma Kapitulo 5, versikulo 11, sakit ni siya nga mensahe, labi na kung imo ning makitaan sa imong kaugalingon, labi na kung makitaan nimo ni sa inyong simbahan. Unang Korinto Kapitulo 5, versikulo 11, ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makigugoy-hugoy. Kanang word pakigugoy-hugoy, naghisgot is mga pasidaan. Pasidaan ni siya. Ingon din nga ang usa ka tawo nga moang nag-angkon nga siya kristohanon apan una makihilawason kanang kusog mga bit, kanunay manapaw, kanang hakog, kanang bagulbulan kaayo, kusog kay mangita kung asa paingon ang iyang halad. Kanang dalo, kasagaran dalo, kusog kay mangwinta. Kanang nagsimbag mga Dios, kanang word nagsimbag Dios, dili lang na naghisgot sa mga rebulto, kundi tao na nga dunay gisaligan gawas sa Dios. Kung nangalagad ka,
na kay gisaligan nga kwarta, gisaligan nimong mga abogado, nagsalig ka sa mo na imong mga Dios-Dios. Nagsalig ka sa imuhang kwarta, nagsalig ka sa imuhang abilidad, nagsalig ka sa imong mga amigo, pretindaghana, nagsalig ka sa mga isog ng mga tao, mo na mga Dios-Dios nimo. Ayaw mo pakigugoy-hugoy anang mga taong dunay gisaligan gawa sa Dios. Mo na mga pasidaan. Ya si Noe, naminaw sa mga pasidaan sa Dios. Dapat naminaw punta sa mga pasidaan sa Dios. Dili lang kutob rata sa pulong pagtuong Kristohanon, pero wa tay nakatunan diha sa mga pasidaan sa Ginoo. Pero tindaghan ang mga pasidaan ang Dios. Ang Biblia puno sa mga pasidaan. Kanang mga Kristohanon nga kusog mamutang-butang. Naba mo yung mga kaila diha nga kusog mamutang-butang? Ayaw mo pagbatog relasyon, ana. Putla ang relasyon. Bisag pasanginlan ka nga, kay angay, bati ka, ayaw na tagda. Mga basura na. Dili na makatabang nimo aron iblis ka ni Lord. Kanang mga tao nga mga toxic ug mga kinaiya. Ayaw mo pakighugoy-hugoy. Muna'y mga pasidaan. Likay, ingon dinhi kanang tigbutang-butang. Kanang palahubog. Kristohanon, okay ra ng mga dili Kristohanon. Kay sila ang atong misyon, sila ang atong tahas. Naadiha sa ilang ginabuhi ang atong tahas. Kanang mga tao nga wala pas Ginoo. Pero kanang mga taong magdadala ng Biblia, maguliwali o niya magsigirag hubog. Ako maluoy ko mga kaigsunan sa mga tao nga naibisyo nga wa gyud sa Ginoo. Kanang wala pas Ginoo ba? Pero kanang magsigigwali, sigdaladalag Biblia, himan-himan mag-inom ra. Dunay pasidaan ng Dios. Ayaw mo pakuguy-hugoy anang mga tawana. Pasidaan, likay bisan ang pagpakigsalo sa maong mga tao. So kinahanglan mao nay atong buhaton. Ang pulong pagpaminaw sa mga pasidaan, himuon nato na dili lamang atong paminaon. Hinumdumi ang Dios, the Holy Spirit, nakigsulti ngadto kang Santiago. Ingon diha sa libro ni Santiago 1:22, ayaw limbungi ang imong kaugalingon sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ako ning basahon diri mga kaigsunan 1:22. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon tumana kini. Ang word na minaw si Noe sa mga pasidaan, buot ipasabot, naasay nakatunan. Dapat nakakatun ta og dili nato makalimtan ang atong nakatunan. Muna nga, mga kaigsunan ko sa Ginoo, diha ka dapat mo barog. Kaysa imong pabarog, usa na ka nga luwason sa Dios sa katalagman. Muna nga sa akong pagpangalagad mga kaigsunan, barog yun ko. Balag ingnon ko sa mga tao nga batig-batasan. Balag mo ingnon ko sa mga tao nga kanabitang di kabalong mo atiman. Importante, gisunod o gisintro nako ang pulong ni Lord. Mga pasidaan mo na importante na. Kay normal magyud na sa ato ang pagsunod ni Jesus Christ nga butang-butangan ka. O niya biyayon, bugal-bugalan ka, normal ra na. Ang dili normal mga kaigsunan kanang ikaw mo'y mamugal-bugal. Kita mo'y mamutang-butang. Kanang mura kita mo'y pinakamayo ang uban dautan. Si Jesus mga kaigsunan nagpakita nga mapaubisanon kay siya. Dili siya mo apil anang mga kanabitang mga panghulga.
Naagani mo yung mga isig ka magtutuli yung simbahan. Hilas ka kinaiya, murag si kinsa. Uy, biya mo diha. Biya mo. Pangita mong simbahan. Kanang makakaton mo sa pagpaubos. Pangita mong simbahan nga makakaton mo sa pagkinabuhing balaan, pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing mapaubsanon, ngadto na sa pagkinabuhing matinud-anon. Sultihan ta mo. Luwason lagi ka sa Dios diha sa mga katalagman. Importante gyud kining pagtuman. Sinuwi nagmatinud-anon sa Dios. Bisan sa grabe kalisod, lisod kayo ang sugo sa Dios, kang Noe. Kining pag-atubang nako ninyo mga kaigsunan, dili ni sa sayon. Kay dunay pasidaan ang Dios diha sa libro Santiago nga kaming mga magtutudlo hukman mis higpit na paghukom. Kung ako lang bahin mga kaigsunan, dili nako makigsulti ninyo. Kay hayahay pa lang magsakay-sakay kuskabaw, magsakay-sakay, magunaguna ko diri sa mua. Magtihol-tihol, pating hayahaya. Pero ang ako ang kasing-kasing dili malipayon. Kung dili nako sundon ang tawag sa Dios sa akong kinabuhi. Kung dili nako paminawon ang mensahe sa Dios, mabugatan ang ako kasing-kasing. Mahinungdan kalipay nako ang pakig-uban ninyo. Kalipay nako ang pagsangyaw sa tinod nga mga mensahe. Kalipay nako mga kaigsunan ang pagbuhat o pagsunod sa tawag sa Dios. Sa pagtudlo sa tanang tao, sibo gayud sa mensahe sa Ginoo. Dili katang hiisip. Dili muni-muni lang. Dili mga imahinasyon. Kundili mensahe sa Dios. Kay ang mensahe sa Dios mao nay maghatag kanimo kanako kasiguruhan sa saan sa Ginoo. Ipadayon ang pagpaminaw sa mga pasidaan. Kinahanglan diha sa mga pasidaan na kay nakatunan. Kana gyung pasidaan nga gikan sa Dios. Dili kay pasidaan gikan lang sa imahinasyon o pang mga opinion lang sa tao. Kanang pasidaan nga gikan sa balaang kasulatan. Sa mas ato karong nadunggan nga ayaw mo hugoy-hugoy anang mga Kristohanon nga sige rag binuang. Na kay Kristohanon diha nga kiat lang agi. Tisngi lang dagway. Ayaw mo pag hugoy-hugoy ana. Ayaw mo pag kuyog-kuyog ana. Bulag mo gikan nila. Mga Kristohanon nga sige rag puyo-puyo, walihan masuko. Mga igsoon, kinahanglan mo barog ka. Sama kang Noe. Importante ni barog si Noe, nagpatinud-anon siya sa mga sugo ug mga pasidaan sa Dios. Wala niya ipadaplin. Giluwas siya og ang iyang asawa, iyang pamilya. Nya grabe kaayo mga kaigsunan kung imong imahina imorang una-unaon ba. Sa kadaghang mga tao sa panahon ni Noe, pila kalibo ang mga tao. Si Noe ray naluwas. Ngano man, dili man gud mawili ang Dios sa paglaglag sa tao nga dili mo tuog Dios. Dili mo sunod sa Dios. Mao gunay imong makit-an nga prinsipyo sa Dios. Dili mawili ang Dios. Dili siya usikan kumbaga sa atong pinulungan. Dili siya usikan. Dili siya mawili. Nga kung kita pasultihon, naaman siguro ito yung mga taong buot-buotan. Pero ang gipakita dito, grabe na kadautan ng mga tao. Ang gipakita dito mga kaigsunan nga grabe kadautan kanang di na sila mutuo sa mga pasidaan. Sama gud nimo kung di ka mutuo sa mga pasidaan. Sige ra kag kuyog-kuyog anang mga tao nga bisyoso nga muangkong Kristohanon. Okay ra nang mga taong bisyoso yun kaayo. Kanang way Ginoo. Kay mao na imong makit-an nga si Jesus nakigigala sa mga makasasala.
Maubitaw nang ni alsa ang mga parisiyog sa disiyo kay si Jesus, anak man ka sa Dios, magtutuo man ka siya, aw kanang sinugo man nagway sa Dios. Nganong mga makasasala man iyang kauban, bawal man na sa prinsipyo ug balaod sa mga Hudyo, gikan sa panahon ni Noe, gikan naman ni Moses. Muna nga kung ikaw na kay Kristo, ayaw og kahadlok nga kanang mukuyog ka ng adili pun mukuyog ka ng mga bisyo. Ayaw kahadlok nga makitaan ka sa imong kakristohanon nga ang imuhang gisun, ang imuhang katapad diha, ang imuhang gikaistorya mga bisyoso. Kay mao nay mga panahon nga makawali ka. Kaysa mukuyog ka ng mga kristohanon nga sikretong na ibisyo. Yang uban gani, ambot lang. Kanang prangkahan na. Sige gwali, sige ragpangabit. Yang uban diha, gikasal-kasal pag yun. Ambot lang, anak. Nganong doon na mga prinsipyo nga niabot sa utok sa mga magwawali. Ambot lang sa inyo, ha? Kabalo nga, kining bayhana, dunay pamilya, kining lakiha, dunay pamilya, nag-abot sila, diha pag yun sa ministry, kikasal-kasal pag yun. Nagama mong balaod inyo, ha? Wa na mo musunod sa mga pasidaan o mga sugo sa Dios nga nas Biblia. Dako kayo na nga sala atubangan sa Ginoo. Nya moingon pag ang uban, nanawag na ko diri nga, unya pastor, ma-feel man namo ang Holy Spirit, pastor, ang presensya sa Holy Spirit ma-feel. Pati ako gusto pang ilaron. Way mga batasan inana nga klase nga mga Kristohanon. Mao na nga dili nato uyunan ang lihok sa kalibutan. Dili nato uyunan. Barug ta, mulikay ta, mga kaigsunan. Likay ta. Unya, sunod mga kaigsunan, ipabilin ang limpyo nga kasing-kasing. Masinugtanon nga kasing-kasing. Mao na nga diri sa tong simbahan mga kaigsunan, walay makalahutay nga tao kung dili muling kawas sa bisyo. Kaya ang tinuod nga Kristohanon, wag ginay bisyo. Pero dili na diha-diha, dili na magic ang pagbiya sa bisyo. Like example, sugal, inom, panigarilyo, dili na siya diha-diha mawagtang. Atong mga kaigsunan diri, ako gipasalamatan ng Dios. Kana bitawng hinay-hinay, dili man paspas, hinay-hinay. Nya akong gipasalamatan ng Dios nga daghan kaayong mga kaigsunan nato diri nakalingkawas na sa bisyo. Munay tinuod nga nagpagpangalagat. Munay tinuod nga hingpit nga naminaw sa mga pasidaan og nagmatinurmanon sa sugo sa Ginoo. Itong hinumduman ang mga tao nga makalikay sa mga katalagman. Mga tao nga namati sa pasidaan sa Dios, sama sa kinabuhi ni Lot. Gipadad-an sila sa Dios og mensahe pinaagi sa anghel o giingnan sila nga, sige dagan mo sa pikas barangay. Unya ayaw gyud mo paglingi kay mulingi mo patay. Karon si Lot minaw gyud sa mga pasidaan, tuman gyud sa sugo sa Dios. Ang iyang asawa kay wa man mamina, wa man mutuman, patay. Nahimong asin. Mahinungdan ang tao mga kigsunan wala magpasabot diha nga kanang luwason kagikas katalagman kanang di na ka makasinati. Makasinati gyapon ka sama ni Noe, sama ni Lot. Nakita niya nga grabe na ka kusog ang ulan, grabe na ka kusog nagulan nagkayo kasupri ang Sodoma Gomora. Dagan gyud sila, dagan likay. Kinahanglan mo likay sad ka. Asa to mga lugar nga, uy sige maning katalagman, buti pasabot. Naamay sige rag binuang sa pagpangalaga, likay mo diha, uy. Naamoy mga simbahan diha nga sige rag binuang nagdala.
kanang mga praise and worship diha nga sige rag pangabit. Uy, biya mo diha, sultihan ta mo, likay mo diha. Likay mo. Ayaw pod pag-ingon nga undang na lang simba. Pangita mog simbahan. Kay ang mensahe sa Dios nga dili gyud nato undangon ang pagsimba. Hebreo kapitulo 10:25, dili nato undangon ang panagtigom. Muna nga gigamit sa Ginoo ang social media sa atong mga kaigsuonan nga dili kasimba o dili kaadtong simbahan, wala magpasabot nga di mo kasimba sa Dios. Makasimba mo sa Dios. Pakigduyog sa atong panimbahon through social media ug himoa kining kinasingkasing nga pagsimba ug pagampo sa Ginoo. Hinumdumi gidawat nas Ginoo. Nya atong hinumduman ang Biblia nagpakita sa mga praktikal kaayong mga panghitabo nga mga tao nga giluwas gyud sa Ginoo gikas katalagman. Like ni Noe, giluwas sila sa Dios pinaagi sa arka. Ikaw giluwas punta sa Dios pinaagi kang Jesus Christ. Si Lot giluwas pod gikan sa kalayo. Si Daniel giluwas gikan sa leon. Ang mga katawhan sa Dios nga mao mga Israelita giluwas sa Dios gikan sa Ehipto. Giluwas ang panahon pod ni Jesus Christ, ang iyang mga tinun-an giluwas gikan sa bagyo. Muna nga bisag unsa ang mga katalagman, linog, gubat, bagyo, uban pa. Kung naminaw ta kanunay sa pasidaan sa Dios, nagmatinud-anon ta sa Dios, hinumdumi ang Dios matinud-anon pa kay nato. Luwason kita. Oras sa itong programa, 8:20, oras na sa akong pagpanamiling. Ako nagtuo nga ikaw gipanalanginan sa Ginoo. Gilig-on o gidasi ka. Nga imong makatunan ang gikinahanglan sa imong kaugalingon samtang nagpabot ta sa pagbalik sa ato Ginoo. Magampo ta og ato ang pasalamatan ang Dios sa iyang mga mensahe nga ato karong nadunggan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat amahan sa mga pulong nga di nagsugilon kanamo. Sa mga pamaagi aron among mabatunan ang kasiguruhan sa kaluwasan sa mga katalagman. Salamat nga imo kaming gilig-on ug imo kaming gitudloan ug imo kaming giblas. Dalaygon ka nga Dios nga nagpanalangin kanamo ug nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Imo usam nga gipahinumdom kanamo ang mga pamaagi aron kami imong panalanginan. Ang hingpit nga pagsunod ug pagbuhat sa imong mga mensahe. I declare blessing sa matag usa. Ug ang imong langitnong mensahe amahan dili na mo kalimtan ug amo kining tipigan. Bless Ginoo matag usa sa among pagpuyo ug sa amo ang bisan pa sa pagpanarbaho sa akong mga kigsunan, imo silang tipigan, proteksyonan, walay kadaot nga ilang masinatian kay mag-uban man ka kanila. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag usa. Ako nagtuo nga ikaw ako giubanan, giproteksyonan sa Dios sa atong Ginoo. Kini igsuon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka,
iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.